pagsugod magabasa ako diri sa Hebrehanon 4:12 nga nagaingon, kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga dry sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga huna-huna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago, hinunoa ang tanang butang, binuksan og dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag raw niya kitag husay. Sa pagsugod magaampo ta. Amahan namo nga Dios, nini nga takna sa kagabhion, kami magaduol sa imong balaan nga presensya, magapaubos sa imong kabubuton sa among mga kinabuhi, diya sa pagsunod kanimo pinagi sa pagtuon sa imong pulong. Naghangyo kami sa Teaching Ministry of God the Holy Spirit nga magalihok sa tagsa namo ka mga kinabuhi, sa tanan nimong mga kanakan nga diin nagasunod niini nga Bible study, ug bisan man sa imong alagad ginailaw sab nako ang akong pagkalimitado o sa nagkinahanglan ako sa imong panabang. Salamat sa Teaching Ministry of God the Holy Spirit ug paghimo nimo kanako nga mouthpiece bisan man sa pagdala sa imong pulong. Kining tanan ako ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, diri ta karon magatuon sa logistical grace. Logistical grace is a synonyms of living grace. Logistical grace gikuha sa word nga logistic, o gangbot ipasabot supply, no? So logistical grace, God's supply of life support, protection, and spiritual resources to every believer. Importante kini siya kung balikon sa pag-sulti. Logistical grace is God's supply of life support, protection, and spiritual resources to every believer. So ang Dios nagasupply og gitawag na to life support. Ang life support nga iyang gisgutan dinhi bot ipasabot sa ato ang kinabuhi. Nga ang atong kinabuhi nagahatag siya og opportunity kada adlaw sa katuyuan nga kita makabuhat sa atong mga buluhaton alang lamang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. So mao kanang God's supply of life support. And it includes protection. Protection, buti pasabot nga walay bisan kinsa nga makapanghilabot ka nato. Walay bisan kinsa nga maka-destroy sa atong kinabuhi. Tungod kay kini ubos man sa gitawag nato protection sa ato ang gamhanan nga Dios. Ug busa ang iyang gisgutan dinhi nga God's supply of life support, it includes protection. Protection in the sense nga may gabi din no kay Pastor Gister Andoy ug bisan man kay Pastor Ronaldo Senior Yuba, kay Jakilo Andoy ug sa tanan nga mga kaigsuonan sa Grace Christian Church Tibungko. Okay, so logistical grace is God's supply of life support, protection, and spiritual resources to every believer. So, bot ipasabot nga sa dihang kita nahimo nang usa ka magtotoo, ang Dios adunay pag-supply nganhi kanato. Ug usa na ang atong kinabuhi. Nga din ang Dios nagahatag kanato og dugang nga kinabuhi kada adlaw. Aduna say purpose sa atong kinabuhi ug walay makapanghilabot sa atong kinabuhi tungod kay kini hawak man sa atong gamhanan nga Dios.
So kining gihisgutan niya supply of life support as well as protection and spiritual resources to every believer. Spiritual resources, buti pasabot nga ang Dios dili gyud magakulang kanato sa mga espirituhanon nga mga panalangin. Usan niya na kung ikaw positibo sa pagtuon sa pulong sa Dios, ang Dios magahatag gyud og pamaagi nga kanimo nga ikaw makatuon sa pulong sa Dios. Probably sa imong pastor teacher o kaha sa mga teachers o bisan man sa mga evangelist o siguro sa imong sarili nga pagtuon sa pulong sa Dios o bisan man sa mga books, mga libro. O ang teaching ministry of God the Holy Spirit magapadayon sa pagtabang kanimo nga din imong makatunan ang mga pagtulunan o mga doktrina diya sa pulong sa Dios. The blessings of logistical grace extend from God's perfect love and integrity to His own righteousness, residing in all believers, ensuring that they receive divine support regardless of their spiritual capacity. So, ang iyang gisgutan din kining blessings sa gitawag na tog logistical grace extend from God's perfect love. Nahatag kini siya gumikan sa hingpit nga gugma sa Dios ug sa iyang integridad. Nga din ang iyang pagkamatarong nga nagapuyo sa tagsa-tagsa sa usa ka magtotoo, siguro gayod nga kini sila makadawat sa gitawag na to Dios nun nga suporta regardless of their spiritual capacity. Buti pasabot nga ang matag usa ka magtotoo adunay gyoy logistical grace nga iyang madawat kay nagabase man kini siya sa Dios, sa hingpit nga gugma sa Dios ug nagabase siya sa integrity sa Dios, sa diha nga ang pagkamatarong sa Dios gihatag na nganhi kanato. So ang object sa gugma sa Dios o ang integridad sa Dios ngadto na sa usa ka magtotoo nga dunay positional righteousness ug tungod niya na ang Dios nga diin mahigugmaon ang ngayan gid siya nga musupply ug muhatag sa mga panginahanglanon sa tagsa-tagsa niya ka mga kaanakan. Ug busa kung maghisgot kita og mga panginahanglanon, dili na gyud dapat kita magakabalakan ni anak kay anaa siya. Ug siya ang tag-iya sa tanang mga butang ini nga kalibutan. Ug ilabi na gyud sa mga espirituhanong panalangin. Nga din atong makita ka na siya nga dili gyud ka na ihikaw sa Dios nganhi kanato. Mahibulong kita nga ang Dios kung positibo kita sa pagtuon sa pulong sa Dios, kung magahisgot kita mga resources, nagahatag siya. Halimbawa, mga books, mga Bible, mga different translations sa Bible, no? Mga computer, no? Nag-provide siya niya na cellphone, nga diin mahimong access sa pagtuon sa pulong sa Dios. Sa katuyuan nga ikaw o ako nga positibo sa pagtuon sa pulong sa Dios, makakat-on gyud sa pulong sa Dios. O usab ihang paggagamiton ang mga pastor teachers o mga teachers nga pinagi kanila sa imong pagpaminaw, makakat-on ikaw sa mga pagtulunan o sa mga doktrina nga adunay kahimuan sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, nga maaplikar nimo sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kining pulong logistical grace, ang synonym niini is living grace. Now, from the moment of salvation, God faithfully supplies everything required for believers to advance in His plan. Balik ko na ko, from the moment of salvation,
God faithfully supplies everything required for believers to advance in His plan. Sa takna gyud nga naluwas ikaw, ang Dios matinumanon nga mag-supply sa tanang nga mga gikinahanglan alang sa mga magtotoo nga mag-abante siya o magtubo ngadto sa plano sa Dios. Now sa Roma 8:32, usa ka a priori principles kini siya, ug atong pagbasahon kini siya. Roma 8:32. Nagaingon din siya nga wala magpahigawa sa iyang kaugalingong anak, kundili mitugyan hinuon kaniya alang kanatong tanan. Dili ba ihatag usab niya kanato ang tanang mga butang uban kaniya? Ang buot ning ipasabot din nga wala man gani gihikaw sa Dios nga Amahan ang paghatag sa iyang anak nga si Kristo Jesus, nga diin gilansang sa cross aron sa pagbayad sa tanan natong mga sala, aron nga kita makakaplag sa kaluwasan. Unsa pa sa atong mga kinahanglanon, nga diin kini siya dili na kinahanglan nga antusan ni Kristo Jesus. Kung gihatag man sa Dios ang pinakadakong butang o pinakabililhong butang alang sa mga magtotoo nga mao ang kaluwasan, unsa pa kaha sa mga butang nga atong gikinahanglan. Yes, may gabi usab kay Clint Muda no o usab kay Donix Poreyuba o kay Christine Mary Pore no. May gabi o kay Sheila Hardy, kay Jim Hardy no. May gabi kaniyong tanan. So kung ang Dios nagahatag man sa iyahang bugtong anak alang-alang lamang sa atong kaluwasan, unsa pa sa atong mga panginahanglanon. Ug busa imong ginang ma-experience sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ug unsa ka tinuod ang pulong sa Dios sa diha nga ang Dios nagasupply sa atong adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Wala siya nagakulang ni ana. Ug dili lang sa atong adlaw-adlaw nga mga panginahanglanon, ilabi na sa atong espirituhanon nga panginahanglanon. So kung nagkinahanglan ikaw sa mga espirituhanong butang, especially sa pagtuon sa pulong sa Dios, naa ang balaang espiritu nga mo'y magatudlo kanato. Provided nga ikaw limpyo sa tubangan sa Dios, you are in fellowship with God, and then ang balaang espiritu magatudlo nang kanimo. Mao man lang prinsipyo gyud sa pagkatuon sa pulong sa Dios. Kay dili man makatudlo ang balaang espiritu sa atong kinabuhi kung aduna kitay sala. O dili makatudlo ang balaang espiritu nganhi kanato kung wala kita, we are not in fellowship with God. So meaning, kung kita limpyo lamang sa tubangan sa Dios, nan ang balaang espiritu magatrabaho sa pagtudlo nganhi kanato. O gamiton usab sa Dios ang mga pastor teachers o mga materials like books, encyclopedia or dictionary or maps, nga din kining tanan imong masabtan ang mga pagtulunan. Sa manining vocabulary nga atong gitun-an, kining gitawag natong logistical grace. From the word logistic, buti pasabot supply. God will supply all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Now, mao kanang gihisgutan din sa Filipos 4:19. Logistical grace furnishes basic necessities, yes, such as air, yes, nagkinahanglan kita hangin, ug dili gid ka na ihikaw sa Dios nganhi kanato. Food, mga pagkaon, shelter, atong puy-anan, clothing, mga sanina, ug means of income, bisan man sa mga pamaagi nga din kita adunay trabaho. Sa katuyuan nga kita adunay income ug makapalit sa atong mga panginahanglanon. Lakip na niya na ang transportation o education sa atong mga kabataan. Ang Dios ang maghatag niya ng tanan. Ug dili gid siya magahikaw niya na
tungod kay ang ihang kinaiya manggod kung atong masabtan lang gyud og kinsa og unsa ang Dios sa atong mga kinabuhi, mao nga ang Dios gugma. O kay kita mga anak naman niya, ang gugma sa Dios iyahag gyud nga i-reflect ngadto sa iyang mga kanakan. O gawas nga gugma siya, aduna siya integridad. Aduna siya kamatuoran. Og immutable siya og dili gyud mausab ang iyahang pagka Dios. Og busa kasaligan gyud siya. Makasiguro gyud kita nga diha sa iyahang mga kamot, sigurado kita nga isupply gyud niya ang atong mga panginahanglanon. Naa gyud siya mga pamaagi nga ang atong mga panginahanglanon may supply niya. Usa lang kabutang nga gikinahanglan nga atong pagabantayan niya. Nga mao ang atong pagsalig sa iyang pagkagamahanan o pagkamatinud-anon sa atong mga kinabuhi. Dapat tinuod nga na-experience sa atong kinabuhi. Tinuod nga aduna kitay pagtuo ug pagsalig nganha sa pagkagamahanan sa Dios. Ug sa iyang pagkamatinumanon. Matinumanon sa iyang mga promises. Nga dili gyud siya mopakyas. Dili gyud pwede nga ang Dios musuki ug musupak sa iyang mga saad alang sa iyang mga kanakan. Ug busa diri sa pagtulunan sa logistical grace, kinahanglan nga masabtan sa usa ka magtotoo nga ang Dios magasupply gyud sa atong mga panginahanglanon. Bisan asa man kita, base sa ato ang posisyon nga din anaa na kita kang Kristo. Sa takna nga kita mituo kang Kristo Jesus nga atong Ginoo ug manluluwas, gi-transfer kita gikan kay Adam ngadto kay Christ. Ug gitawag nato kana siya og baptism of the Holy Spirit. So gi-transfer kita sa balaang espiritu gikan kay Adam ngadto kay Christ. And in Christ, we have everything. Tungod kay anaa na ta kang Kristo, ato na ang tanang butang. In fact, mga manununod kita sa mga butang nga iya ni Kristo. Now, security measures usab, no? Security measures including guardian angels and the laws of divine establishment. So dili lang kay ang gi-provide sa Dios nganhi kanato mga logistical support nga gitawag nato og material ug spiritual, lakip na usab ang gitawag nato security. Nga diin dili ikaw dapat magakahadlok sa bisan asa man ikaw nga dapit o sa bisan unsa man ikaw nga kahimtang. Tungod kay kung ang Dios anaa kanimo, wala gyud makapanghilabot nimo bisan kinsa man na sila. Bisan unsa man kana siya ka powerful, banggitan o unsa ba ka delikado nga tao, walay makapanghilabot nimo kung ang Dios dapig kanimo. Ug busa adunay security measures including guardian angels. Nay mga guardian angels nga nagauban-uban kanato. And aside from that, the laws of divine establishment, pagagamiton sa Dios ang gitawag nato the laws of divine establishment. Ug unsa man ang balaod sa yuta, gamiton sa Dios ang balaod sa yuta nga magproteksyon usab kanato. Nakita mga law enforcers, nakita mga pulis, nakita mga military, nakita mga gitawag na to kanag mga advanced forces. Ang katuyuan na nila mao ang pagproteksyon sa katawhan. Aron nga ang tawo magasurvive, kinahanglan nga aduna gayoy gobyerno nga diin magaproteksyon ngadto sa ilang mga katawhan. Ug busa diha sa plano ug katuyuan sa Dios alang sa usa ka magtutuo, ibutan kita niya sa pinaka-safety nga dapit. Siguro magaingon kita nga, kumusta man ang atong kalibutan karon, pastor? Yes,
kung atong pagapaminawon ang mga balita, murag dangerous na gid kaayo. Kay ang mga dagkong mga nasod, kuha na sila, nagsige na sila hulgaanay. Nagsige na sila kahibalo niya ng ilahang mga nuclear weapons. Og nahibalo biya niya na og kung sa ka powerful kana siya og pila ka mga tao ang pagapuuhon niya na kung kana moigo sa usa ka syudad. Kay mas dako pa na siya og mas powerful pa na siya sa atomic bomb nga nahitabo niadtong Second World War. Pero mao lagi na sa akong lang giingon, ang Dios mas gamhanan man gud sa tanan. He controls history. He controls your life. Og walay bisan kinsa nga makakuha sa atong kinabuhi kun dili pa itugot sa Dios. Bisan man gani ang mga langgam sa kalangitan, kining mga naglupad-lupad, walay usa nini nga mawala nga dili kabubuton sa Dios. O bisan man ang mga buhok sa atong ulo, walay usa ini nga malaglag nga diin wala mahibalo ang Dios. Ug busa ang atong kinabuhi usab anaa sa divine protection ug sa protection sa Dios. Nga diin dili dapat nato kahadlukan ang atong mga ugma, dili nato kahadlukan ang atong situation, kundi magasalig kita nga anaa ang grasya sa Dios. Na ang logistical grace of God. Dili lang sa pag-supply sa atong mga panginahanglanon, material ug spiritual, lakip na usab ang atong protection sa atong kinabuhi. Kung ang Dios, ang kabubuton gyud sa Dios sa atong kinabuhi, nang moabot kita og 70 or 80, wala gyud bisan kinsa nga makapanghilabot kanato. Bisan pag adunay gubat nga mahitabo na usab sa kalibutan. Ang Dios, God is sovereign. Siyang magbubuot sa tanan. Busa dili ta dapat magakahadlok mga kaigsuonan ug unsa man ang mga atong mga nadunggan sa kalibutan. Dili kita dapat mahadlok ug unsa man ang mga balita nabay invasion sa usa ka nasod nganhi sa atong nasod. Just remember, ang gikinahanglan lang nato mao nga gikinahanglan managtubo kita sa grasya ug sa kahibalo sa atong Ginoong Hesukristo. We need to grow to spiritual maturity. Kay once adunay madugang hamtong, halimbawa sa tuang dapit, isa ka magtotoo nga magatubo ngadto sa pagkahamtong o gitawag nato pivot believer. Kana siya nga magtotoo, ang Dios maghatag nagproteksyon yan ang dapit. Nahibalo man siguro mo katong mga panahon nila ni Noah, nila ni Lot, no? Bisan pa sa gitawag nato og judgment nga ipahamtang sa kalibutan sa panahon ni Noah, but before naglunop ang tibuok kalibutan, gisiptisa ang mga magtotoo, si Noah ug ang iyang pamilya. Sa panahon sa Sodoma ug Gomora, before gipaulanan og kalayo ang Sodoma ug Gomora, gisiptisa sila ug ang iyang pamilya. Sa 7 years tribulation, una magkasugod ang 7 years tribulation. Sa dili pa moabot ang pinakagubot nga panahon sa kalibutan, ang mga magtotoo isiptisa. Kuhaon sa tanini nga kalibutan ug dalon kita ngadto sa third heaven. Una magsugod ang 7 years tribulation. Buti pasabot nga adunay safety sa mga magtotoo, sa bisan asang dapit ug sa bisan unsa man nga condition o panahon. Nakitay safety diya sa Ginoo. So security measures including guardian angels and the laws of divine establishment. Makita nato kini siya sa Salmo 4:8, Roma 13:3 ngadto sa 4, Hebrehanon 1:14, 1 Pedro 1:5. There is really protections
para sa tanan nga mga magtotoo. Once nga ang kinabuhi nimo anaa sa kabubuton sa Dios, ayaw gyud pagkahadlok sa bisan unsang butang. Gikan sa mga panginhanglanon o bisan man sa divine protection sa atong mga kinabuhi. Now, provisions for spiritual growth. Ihatag gina niya nga kanato. Kung ikaw positibo lamang, positibo ikaw nga mutubo gyud ikaw spiritually, dili gina ihikaw sa Dios nga kanimo. Ug ikaw mismo makahibalo sa imong kahimtang ug asa nang ang imong pagtubo. Nindulot na magyud ang tinuod nimo nga paghigugma sa Dios. Ang imong pagtuo ug pagsalig sa pagkagamhanan sa Dios. Lig-on na bagyud kaayo. Wala na bagyud ikay pagduha-duha sa pagkamatinud-anon sa Dios. Ug sa bisan unsa man nga mga panghitabo ug mga circumstances, makadawat ba ikaw ug unsay kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi? Kana apil ka na siya sa plano sa Dios atong kinabuhi nga magatubo kita dinha. Kabubuton sa Dios nga magmalipayon kita. Maka-experience kita sa gitawag nato sharing the happiness of God. An occupation with Christ. Occupation with the Lord Jesus Christ. Nga sa bisan asa man kita, ang atong panghuna-huna kanunay naguna-huna may tungod kang Kristo Jesus. Ug busa makalikay kita sa sala, makalikay kita sa pagkahadlok, makalikay kita sa gitawag ka nagkasuko, kabalaka, tungod kay ang atong panghuna-huna kanunay mao man ang paghuna-huna may tungod kang Kristo. Ug nga tungod niya na remember that the Word of God is the mind of Christ. Kung ang Word of God adana sa ato ang kalag, nagapuyo na sa atong kalag, so we have the mind of Christ in our soul. Ug mao kanang tinuod nga nakapausab sa atong mga kinabuhi. Ang pulong sa Dios nga nagapuyo sa atong kalag. Tungod kay ang pulong sa Dios mao man ang huna-huna ni Kristo. Ug busa kita maghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon. Maghuna-huna kita sa mga butang adunay value sa eternity. Maghuna-huna kita sa mga butang nga diin magahatag lamang og tinuod nga kahimayaan sa atong buhi nga Dios. So kung espirituhanon nga pagtubo man ang atong gikinahanglan, sigurado kita dinha mga kaigsuonan nga ihatag kana sa Dios nganhi kanato. Nga diin mag-enjoy kita sa atong spiritual life. Magmalipayon kita sa atong pagkinabuhi nga Kristiyanon. O ang matag opportunity nga ginahatag sa Dios nganhi kanato matag adlaw atong ginagamit kini siya. Atong ginabuhat ang kabubuton sa Dios, ang plano sa Dios. One day at a time sa atong mga kinabuhi. Nga diin sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan, nagaproduce kita og Christian production. Nagaproduce kita og divine good matag karon ug unya. Kana tungod kay nagatubo man kita sa pagkahamtong. So, positive volition nang ang gikinahanglan niini, no? Nga diin makakabot gid kita. Either moabot kita sa spiritual self-esteem o musaka pa kita sa spiritual autonomy o moabot kita sa spiritual maturity. Nga diin pag-abot nato sa spiritual maturity, mao kanang atong kinabuhi mahimong ma-maximize nato ang tinuod nga paghimaya sa atong buhi nga Dios. O gitawag nato maximum glorification of the Lord Jesus Christ. Ug mao gina ang katuyuan sa Dios sa atong mga kinabuhi. Matag karon og unya nga din mahimaya siya. Sa unsang paagi nga mahimaya siya? Mahimaya siya tungod kay ang imong pagkinabuhi, nagkinabuhi man ikaw nga limpyo sa tubangan sa Dios. Nagkinabuhi man ikaw nga in fellowship with God. Nagkinabuhi ikaw nga nagasunod sa iyang kabubuton, sa iyang mga plano, sa imong mga kinabuhi. Ug busa nahimaya ang Dios sa imong mga kinabuhi. So, mao lang na ang usa ka pamaagi nga makapahimaya sa Dios. Nagkinabuhi ikaw nga balaan.
experiential sanctification. Adlaw-adlaw nimo nga pagkinabuhi. Nagkinabuhi ikaw nga uyon diha sa kabubuton sa Dios. So, provisions for spiritual growth, including the canon of the scriptures, ministry of the Holy Spirit, and doctrinal teaching from a prepared pastor teacher. Ang usa ka magtutuo nga positibo, nga magatubo siya sa iyang espirituhanong pagkinabuhi, ang Dios magahatag yun ngadto kaniya niini. Ang una niya na, yes, ang canon of the scripture na natay pulong sa Dios, plus the ministry of the Holy Spirit, plus doctrinal teaching from a prepared pastor teacher. Kung aduna naman ikaw pastor teacher diha sa imong dapit, no? Magapaminaw ikaw kaniya. Kana pong usa ka pastor teacher nga tinuod yun nga nagatudlo sa pulong sa Dios, no? Kaya dili man pud pwede nga nalagi tayo pastor teacher pero kuan ra pud ta kanang pakaunon ra pud ta mga humok, mga sabaw-sabaw ra, no? Dili po ta mulig-on niya na, di po ta muligdong niya na, no? Kinahanglan ang pulong sa Dios, mamitabolize ginato. Kinahanglan mausap ginato pag-ayo. Ug sa diyang mausap na to, sa diyang atong pagatuuhan, mupuyo siya diri sa atong right lobe of the mentality. Mahimo siyang norm and standard dito sa atong conscience ug magkinabuhi kita sumala sa pulong sa Dios. Kaya din man magsugod gid ang tinuod nga pagkausab sa atong kinabuhi. Now, padayon kita. Logistical grace emphasizes the principle of living one day at a time. Kini siya. Kining gitawag na tog logistical grace emphasizes the principle of living one day at a time. Each day as unto the Lord, with confidence that no believer can have a need unfulfilled or be removed from earth except by God's will. Magkinabuhi kita one day at a time. Ug unsa man ang gihatag sa Dios kanato karong adlaw gihatagan patag gininhawa, atong buhaton ang tanan nga atong mahimo as unto the Lord. Unsa man na, magkinabuhi ta nga balaan. Magkinabuhi ta in fellowship with God. Magtuon ta siyang pulong. So, buti pasabot nga ang atong pagkinabuhi, ang usa ka adlaw wala nato ginasayangan, kundi gina-redeem na to ang atong adlaw, gina-redeem na to ang atong time. Atong ginagamit ang atong time, gina-maximize na to ang atong time. Diya sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Sa pagkinabuhi nga in fellowship with God. O busa sa dihang makuha na to kini siya nga prinsipyo one day at a time. Ayaw lang gud paghuna-huna og kanang binulan kay murag layo ra kay ang binulan, no. Inadlaw lang ug kanang adlaw sa pagmata nimo sugod ka nga nagkinabuhi nga in fellowship with God. And then matag oras niya na nga di ka magpalayo diha sa iyang presensya, diha sa iyang kabubuton, sa iyang katuyuan sa imong kinabuhi. Kung mapakyas man, rebound dayon kay para in fellowship na pud ka sa Ginoo. Kaya basta limpyo na po ka sa tubangan sa Diyos, you are in fellowship with God. So, ang balaang espiritu magatrabaho na po sa imong kinabuhi. And then, sa usa ka adlaw, mahuman ang usa ka adlaw, nga mas daghan ang imong spirituality kaysa carnality. Mas daghan ang imong pagkinabuhi nga espirituhanon kaysa pagkinabuhi nga naa sa kalibutanon. So, with confidence that no believer can have a need unfulfilled or be removed from earth except by God's will. Kung niya ng adlaw, dili pagid kabubuton sa Dios nga kuhaw ang atong kinabuhi. Yes, napagid ang atong kinabuhi ug maka-perform pa kita sa mga buluhaton nga iyang ipabuhat nganhi kanato. Sa Psalm 68:19 to 20 atong pagbasahon kini siya. Salmo Okay. Salmo 66, no? Salmo 68, no? Salmo 68
19 ngadto sa 20 atong pagbasahon kini siya. Sorry kayo kay ang hangin kusog kay mo palid, no? So nagaingon din dalaygon ang Ginoo nga sa matag adlaw magapas-an sa atong palasunon. Bisan ang Dios nga mao ang atong kaluwasan. Ang Dios may usa ka Dios sa mga kaluwasan alang kanato. Ug kang hihubang ang Ginoo iya ang kagawasan gikan sa kamatayon. So, one day at a time. Mintras na ba nato ang kinabuhi, samtang nagaginhawa pa kita. Magkinabuhi kita nga kanunay in fellowship with God. Magkinabuhi kita nga kanunay uyon di sa kabubuton sa Dios. Usab sa Matthew 6:11, o bisan man sa 34, sa New Testament na usab kita. Sa Matthew 6, okay. Sa Matthew 6:11, nagaingon din akong pagbasahon. Atagi kami karon sa pagkaon namo sa matag adlaw. Yes, nagiskot mi tungod sa mga panginahanglanon, no? Ang Dios dili gyud magahikaw ni ana. Ug bisan man sa 34 usab sa Matthew gihapon, Matthew 6 gihapon, no? Sa 34 nagayon siya busa, ayaw na kamo pagkabalaka tungod sa ugma, kay ang ugma may kabalaka tungod sa iyang kaugalingon. Igo na alang sa adlaw ang iyang kaugalingong kalibog. So ang atong pagkinabuhi kada adlaw kinahanglan mao kanay ato ang tinguhaon nga kung unsa man ang naa niya ng adlaw, buhaton nato ang atong dapat nga mahimo alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Ayaw kabalaka sa tanang mga butang, no? Pagkaon, protection sa imong lawas, sa imong kinabuhi, espirituhanon nga pagtubo, ang Dios maga-provide niya ng tanan. Provided nga ikaw positibo, ikaw inline sa iyang kabubuton, ikaw ang nasa pagpakig-fellowship kauban sa Dios. Now, David, in the face of scarcity and danger, confirmed, "The Lord is my shepherd." Kanang pagsulti ni David sa sa Salmo 23, usa ka ligdong ug lig-on kay kana siyang mga statement nga diin ang Ginoo mao ang iyang magbalantay. Kung hutdon nimo kana siya pagbasa, imo yung makita dinha nga ang Dios wala gyud magakulang kanimo. Ug lakip na gani ang imong protection sa imong kinabuhi. Ang Dios magauban kanimo, magasapwang kanimo, magaprotection kanimo, magasupply kanimo sa tanan nimong mga panginahanglanon. Pag-ingon ni David, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Naghisgot ka na siya mahitungod sa pagkamagbalantay sa ato ang Dios. Ug ang usa ka magbalantay sa karnero, usa sa iyahang buluhaton ngadto sa mga karnero, mao nga iyahag yung dalon ang mga karnero ngadto sa mga lunhawng sibsibanan. Mga dapit nga diin nindot kayo ang mga pagkaon. Humok kayo nga pagakanon sa mga karnero, ang mga uhay sa mga sagbot. Mao kanay usa ka trabaho sa usa ka magbalantay sa karnero. Nadin ang karnero iyang pagadalon sa mga lunhawng sibsibanan. Ug busa nagi mga pagkaon ng mga karnero. And then ikaduha nga buluhaton sa usa ka magbalantay sa karnero, mao ang protection. Kung aduna may mga lobo o mga leon, ang trabaho sa usa ka magbalantay sa karnero mao ang pagproteksyon sa iyang mga karnero. Mabitaw na nga si David atong nakita
na strong kayo sa pagpakig-away tungod kay sa iyang pagka magbalantay sa karnero, siya nagaproteksyon sa karnero gikan sa mga lobo ug sa mga leon. Ug busa tungod sa iyang pagkalihero sa pagproteksyon sa mga karnero gikan sa mga lobo ug sa mga leon, nahitabo nga nakita niya nga bisan man si Goliath sa iyang pagpakig-away kang Goliath, makayanan niya pinagi sa tabang sa Dios. Ug busa atong nakita nga nagmadaugon si David bisan man sa iyang pagpakig-away kay Goliath tungod kay lig-on ug ligdong ang iyang pagsalig sa Dios. Ang leon dili man basta-basta mapildi sa tao ba? Tao man gyud mapildi kung makigaway og leon. Pero sa David atong nakita din nga protector siya sa mga karnero gikan sa mga lobo ug sa mga leon. Mga lig-on kana siya nga mga mananap, mga maisog nga mananap ug mga strong nga mga mananap. Apan mao kana ang trabaho sa gitawag magbalantay sa karnero. Ug busa pag-describe ni David diri sa Salmo 23, pag-ingon niya, ang Ginoo mao akong magbalantay ug walay makulang kanako. Nakita niya kana siya nga diin ang Dios nagbantay sa iya, nagaproteksyon sa iya, ug nga wala ko'y makulang kaniya. Naoto ra gud nang pagbasahon sa makadyot kay nindot man kana nga mga pagtulunan. Salmo 23 siguro na memorize na gani siguro ninyo kini siya. Apan atong pagatikapon sa makadyot. So dili nagaingon excuse. Si Jehovah mao ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Siya nagapahigda kanako sa mga sibsibanan nga malunhaw. Siya nagatultol kanako sa daplin sa mga tubig nga malinaw. Gipaligon niya ang akong kalag. Ginamanduan niya ako sa mga dalan sa pagkamatarong tungod sa iyang ngalan. O bisan magalakaw ako latas sa walog sa landong sa kamatayon, ako walay kahadlok sa bisan unsa nga daotan, kay ikaw nagauban kanako. Ang imong baras ug ang imong sungkod kini nagapalig-on kanako. Ikaw nagaandam og pagkaon sa atubangan ko, tinambungan sa akong mga kaaway. Gidihog mo ang akong ulo sa lana, ang akong kupa nagaawas, sa pagkamatuod ang kaayo ug ang mahigugmaong kalulot. Magasunod kanako sa adlaw nga tanan sa akong kinabuhi. Ug sa balay ni Jehovah magapuyo ako sa walay katapusan. Now, kung imong pagabasahon kini pagbalik-balik, makuan kayo, malig-on kayo sa imong pagtuo. Gikan sa verse 1, pag-abot na diri sa verse 2, siya nagapahigda kanako sa mga sibsibanan nga malunhaw. Siya nagatultol kanako sa daplin sa mga tubig nga malinaw. So kinahanglan ka pagkaon, imurang pagahigdaan ang mga pagkaon. Tubig nailinaw nga imnanan nimo. Nagipalig-on niya ang akong kalag. Ginamanduan niya ako sa mga dalan sa pagkamatarong tungod sa iyang ngalan. Now, ang atong kinabuhi ba, ginamanduan ba sa Diyos nga nagkinabuhi kita nga matarong? Yes, kada adlaw niya na ang Diyos nagagiya o nagatudlo kanato sa pagkinabuhi nga matarong. Wala siya nagakulang kanato. Gusto gid niya nga magkinabuhi kita nga matarong. Gusto niya nga magkinabuhi kita diha sa iyang kabubuton.
Gusto niya o gusto sa Dios nga kita magkinabuhi kanunay nga malipayon diha sa pagpangalagad ngadto kaniya. Samtang nagahulat kita sa iyang pagbalik. Mao ka na ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Ang mga butang nga kalibutanon ato ra man gud ning pagabiyaan. Ang kabubuton sa Dios nga magmalipayon kita sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga nagasunod sa iyang kabubuton, sa iyang plano, sa iyang katuyuan, o nga nagakinabuhi kita nga matarong, nagkinabuhi kita nga balaan. Mao ka ng pagpangalagad sa Dios. Unsa man nato nga makahatag kita kahimayaan sa Dios. Dili kita makahatag og kahimayaan sa Dios pinaagi sa ato ang mga kaugalingon nga mga abilidad, sa atong kaugalingon nga mga talento, sa atong kaugalingon nga kusog, sa atong kaugalingon nga kahibalo. Makahatag lamang kita og tinuod nga kahimayaan sa atong buhi nga Dios sa dihang nagkinabuhi ikaw nga limpyo sa tubangan sa Dios. Balaan sa tubangan sa Dios. You are in fellowship with God. Mao ka na ang katuyuan o kabubuton sa Dios sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Nga magkinabuhi kita nga diin anaa sa gitawag natog pagpakigsandurot, pagpakig-fellowship sa atong buhi nga Dios. There is no fellowship with God when there is sin in our lives. Walay pagpakig-sandurot o pagpakig-fellowship kauban sa Dios kung adunay sala. So, ang kabubuton sa Dios nga matag karon og unya, kita kanunay nga limpyo sa tubangan sa Dios. Ug nga pinaagi niya na kining Salmo 23 imo kining ma-experience ug unsa kini ka tinuod sa imong kinabuhi. Nga mga saad sa Dios dili gyud mopakyas kanha kanimo. Kanunay gyud ikaw nga makatagamtam sa dili lamang nga maangkon nimo ang mga butang. Ang pinakanindot gyud nga butang nga imong matagamtaman mao ang tinuod nga kalipay. Genuine happiness. Tinuod nga kalipay nga iya sa Dios. Kanang gitawag natog sharing the happiness of God. Dili gina mapalit og kwarta. Dili gina mapalit sa imuhang mga bahandi kanang makabaton ikaw og kalipay nga iya sa Dios. Dili tong kalipay nga kalibutanon ha. Kaya ang kalipay nga kalibutanon, yes, pwede po ka malipay kay nakasuroy kag mga nindot nga dapit. Nakakaon ka og mga laming pagkaon, no? Pero ang kalipay nga Dios nun, dili siya dependent sa mga butang nini nga kalibutan. Dependent siya sa imong spiritual status. Dependent siya og unsa ikaw ka espirituhanon sa imong pagkinabuhi. Nga diin ang imong paglaom nasa Dios ug dili sa kalibutan. Ang imong paglaom ug unsa ikaw unya sa eternity. Ug unsa unya ikaw sa dihang didto na kita sa langit. So, dili kalibutanon ang imong mga handom. Kining kalibutan na para lang ni for survival. Mo-survive ta dinhi nindot na kaayo. Pero mas nindot na nga naga-survive kita nga nagapangalagad kita sa Dios. So, padayon kita, no? Mao ka nang kinabuhi ni David. David in the face of scarcity and danger confirmed, "The Lord is my shepherd, the one who keeps on shepherding me." Dili lang na kang David, apil po na ka nato. Ang Diyos mao nga atong magbalantay. Og isip usa siya ka magbalantay o shepherd, dili lang kay nagaprovide siya sa atong mga panginahanglanon, kay ang usa ka shepherd nagapakaon man sa mga karnero, nagagiya man sa mga karnero ngadto sa mga lunhang sibsibanan, nagadala sa mga katubigan, painom sa tubig, ug nagaproteksyon sa mga karnero. Sa samang pagiusab, ang Dios sa dihang kita nagakinabuhi alang siyang katuyuan, alang siyang kabubuton, alang siyang kahimayaan. Ang Dios dili gyud uli sa paghatag sa atong mga panginahanglanon, sa pagproteksyon kanato ug sa paghatag kanato espirituhanon nga panalangin.
ug usa na niya na ang tinuod nga kalipay nga ihatag nga ni kanato. Naging siya, I shall not want, walay makulang kanako. Cannot lack anything. No? And then sa Jeremiah, sa Psalms 23:1, no? Si Jeremiah usab, sa Jeremiah also recalled the doctrine in his soul and proclaimed his confidence in the Lord's unfailing daily provision. So si Jeremiah lahi pud ang iyahan, no? Nagatuo gyud siya nga di gyud mo pakyas ang Dios sa iyang adlaw-adlaw nga panginahanglanon. The Lord's loving kindness, that means logistical grace functions, indeed never cease. Wala gyud paghunong ang mga panginahanglanon nga gihatag sa Dios nganhi kanato. For his compassion never fail. They are new every morning. Great is your faithfulness. So ang Dios matinumanon gyud sa iyang mga saad ug dili gyud siya mopakyas sa bisan man sa atong mga adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Now, sa Lamentation usab 3:22-23, no? So Christ himself demanded that the disciples not to be anxious over material needs such as food, water, clothing. Because for those who believe in him, all these things will be added to you. Now, itong nakita nga isip mga magtutuo sa Dios, dapat muligon ang atong pagtuo diya sa pagkagamhanan sa Dios. Muligon ang atong pagtuo diya sa pagkamahigugmaon sa Dios. Muligon ang atong pagtuo diya sa pagka matinumanon sa Dios. Kaya dili man gid siya mopakyas sa iyang mga saad. Ug natungod niya na ang atong pagtuo ug pagsalig ngadto kaniya dili matarog. Bisan man sa mga pagsulay, bisan man sa mga namugay mga panahon nga adunay kalisod, apan tanaw lang sa itaas, no? Naras siya, no? Nagatanaw ka nato. Ug ang iyang saad, i-claim lang. God will never fail his promise. Dili gid siya bagsak, dili gid siya pwede nga mo supak. Dili gid siya pwede nga dili mo sunod sa iyang mga saad. Kay ang Dios is immutable. One of the characteristics of God is immutable. Ug busa alang kanatong tanan mga kaigsuonan, atong gitun-an karon ang logistical grace, nagkatudlo nga ni kanato nga ang Dios matinud-anon gyud sa pag-supply sa tanan natong mga panginahanglanon. Magagamit siya mga tao nga diin iyang pagagamiton, nga diin matagbo ang atong mga panginahanglanon, mga material nga mga butang ug ilabi na sa mga espirituhanong mga butang. Nga diin ikaw kung positibo lamang nga magatubo sa imong espirituhanong pagkinabuhi, positibo lamang nga makakaton sa pulong sa Dios. Ang Dios maga-provide jud kanimo sa mga tanan nga mga assets, divine assets, alang sa imong espirituhanong nga pagtubo. Naana, naga-provide na siya sa pulong sa Dios. Naga-provide na siya sa mga pastor teachers nga magatudlo nga na kanimo. Nagahatag pa gyud siya sa imuha og balaang espiritu nga mao imong magtutudlo nga kung ikaw in fellowship with God, sigurado ikaw nga makadungog ikaw sa pulong sa Dios nga magahatag kanimo og paghagit sa padayon nga pagtubo. Ug nga sa dihang magatubo ikaw nga sa pagkahamtong, na experience nimo ang tinuod nga kalipay, sharing the happiness of God. Ang kalipay nga dili mapalit og bahandi nini nga kalibutan, kundi kalipay nga iya sa Ginoo. Ug mao kanang gisaad usab ni Kristo Jesus sa John 15:11 kung pagbasahon sa makadyot. Si Jesus Christ mismo ang nagasaad niya na nani kanato. Sa John
kadali atong pagbasahon gini. Okay, nagayon diri John 15 verse 11. Kining mga butang nga gisulti ko kaninyo aron ang akong kalipay magapabilin diha kaninyo ug ang inyong kalipay mamahingpit. So ang katuyuan gyud sa Dios sa atong kinabuhi nga makabaton kita og kalipay nga iya sa Dios. Dili tong kalipay nga kalibutanon. Lahi tong kalipay nga kalibutanon kay mawala man to pagkahuman, no? Ang kalipay nga kalibutanon temporary man lang god, no? Kumanin mo kaon niya na, pag uli nimo abot sa balay, mawala naman tong kalipay nimo sa imong pagkaon, no? Pag-enjoy nimo nga sa mga dates, no? Pag suroy-suroy nimo, no? Pag uli nimo sa imong balay, mawa man to. Pero ang kalipay nga nasa nga iya sa Ginoo mao nga sa matag minuto sa imong pagkinabuhi na kay tinuod nga kalipay nga someday tuwa na ka sa eternity, kalipay nga someday kaubanan nimo si Jesus Christ, kalipay nga someday ay imong pagpangalagad karon imuha nang madawat ang tumbas ng ganti dito sa eternidad. So na kay tinuod nga kalipay, dili siya dependent sa mga butang nga kalibutanon, kundi ang kalipay nga dependent sa mga espirituhan ng mga butang. And then you are occupied with Christ. Buti pasabot, bisan asa ikaw, kanunay ikaw nga nagahuna-huna nitungod kang Kristo Jesus. Bisan sa imong mga panginahanglanon, salig ikaw sa Dios. Bisan man sa imong mga buluhaton, gisandig nimo ang tanan sa Dios. Ug nga sa imong pagpangalagad, ay gihimo nimong opportunity ang pagpangalagad sa Dios. Ug nga tungod niya na nagid ikay tinuod nga kalipay tungod kay you are occupied with Christ. You are not occupied with this world. Dili ka okupado sa mga butang nga kalibutanon. But you are occupied with the Lord Jesus Christ. Mga kaigsunan, ang atong oras is 1 minuto na gyud mag-alas 8. Busa dinhin na lang sa tama ang atoang pagtuon. Ug I just do hope nga nakakaton kamo sa mga espirituhanong pagtulunan, espirituhanong pagkaon nga kanunay nagahagit kanato nga magkinabuhi kita nga uyon diha sa kabubuton sa Dios. Magkinabuhi kita nga kanunay nga in fellowship with God, magkinabuhi kita nga kanunay nagahatag og kahimayaan ngadto siya ngalan. Magadto kita sa pagampo. Amahan namo nga Dios nini nga taknas kagabhion, kami magahatag sa among mga pagpasalamat, pagdaig ug paghimaya nga kanimo tungod sa imong kamaayo sa among mga kinabuhi. Salamat Father God, bisan man sa logistical grace nga wala gid ikaw nagakulang ang hikanamo. Gikan sa mga material nga mga panginahanglanon, gikan sa hangin, sa pagkaon, sa nina, puy-anan, mga transportation, communication, trabaho, tanan Father God, wala ikaw nagakulang kanamo niana. Ikaw ang tag-iyas tanang butang sa kalibutan. Ug usab bisan man sa mga espirituhanong butang. Na kung ang usa ka magtotoo positibo lamang sa pagtuon sa imong pulong, aduna lamay kadasig nga makakaton sa imong pulong. Ikaw maga-provide gayud og usa ka magtutudlo ngadto kaniya, ug bisan man ang pulong sa Dios nga imong gihatag ngadto kaniya, ug bisan man sa teaching ministry of God the Holy Spirit nga magalihok sa iyang kinabuhi. Ngayang makatunan ang pulong sa Dios. Nga diin mamitabolize niya ug sa dihang iyang pagatuuhan magapuyo diya sa tuong bahin sa iyang kalag, nga diin magkinabuhi na siya ni ana nga pulong. Ug nga sa among pagkinabuhi matag adlaw, nagakinabuhi kami nga dili minanduan sa among abilidad, dili gigiyahan sa among kaugalingong kaalam, sa among kaugalingong paningkamot,
kundili nga nagapangalagad kami tungod sa gahom sa balang espiritu sa among kinabuhi. Tungod kay nakig-fellowship kami diya kang Kristo. Tungod kay nagkinabuhi kami nga uyon diya sa imong kabubuton. Ug busa sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, Father God. Salamat sa mga opportunity nga diin kami adunay mga spiritual production. Adunay tinuod nga Christian way of life. Adunay tinuod nga pagpangalagad. Nga diin madawat da sa imong atubangan. Akong ginatugyan ang tanan nimong mga kanakan nga kanimo. Salamat sa imong padayon nga pag-amping kanila, paghatag kanila og dugang kadasig diya sa imong pulong o bisa man divine provision o divine protection sa kada adlaw ug kadaugan sa pagkinabuhi nga Kristiyanon. Kining tanan akong ginatugyan, akong ginapasalamatan nga madawat pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, atong Dios ug atong manluluwas. Amen.